Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon o sa dili pa, akong pasahon na nag-comment, si Len Sebmen. Hello idol, thank you. Salamat kayo sa pagpamina, no? Len Sebmen. O karon niya ang sumpay ning bag-ong sugilanon. Ikaw akong unungan, part 4. And gave me dignity. Tungod kay di ko gustong maisturbo ang atong panagsulti. Importante gyud ay natong panagsultihan. Kung musabot ka lang, importante kayo. Wow. Pero, mga uno na ta, may nang busog ta nga magsulti ta. Aron mapasabot ko ikaw pag-ayos sa akong tuyo nimo. Seryoso ka gyud no? Yes, Nobi. Dol raman di ay dinhi ang simbahan sa among gipuy-an. Maglakaw na lang noon ko. Dang exercise. Uy, may tiyanggihan pag yun. Maayo hinuon. Mananaw ko mga utanon nga mahimo na akong maluto karong panihapon. Nindot sa diaining subdivision nga gipapuy-an ni Alma namo da. Muhapit noon ko sa tiyanggihan. Mananaw ko unsay utanon nga akong mapalit. Katong nilabang paingon sa tiyanggihan. Di ko may mamasayap. Inahan to ni Nubi. Siya lagi good. Di wala ko madoon niya. Ako siya sundan. Aron masaylan ko. Hain magpuyo sila si Alma o Nubi. Basta kuyogan ka sa imong dibuenas, di kinahanglang mangita ka. Imo ra gyud ding makitaan. Di lang ko mapakita niya. Pero, sundong tugid siya. Asa siya pa ingon. Busog na ko. Modeng siksi ka. Gamay ram na kagkaon. Di ba ya? Nag-reserve lang ko. Aron kun magdungan ni kaon si Alma. Ganahan pa ko. Close na gikay mo ni Alma, no? Natural matingali na. We both love each other. Pero, mas doon na pag-ilaw mo hinungdan. Other than loving each other. Fortune teller ka ba? No, but sort of a mind reader. Unsa? Sa imong itsura, the way you talk. Akong nabasa ang imong kay smart o ang imong sa pagkabuutan. Really? Yes. Maklaro sa imong pagkatao nga buutan kang anak. Og mo na hinungdan, nganong napugos ka sa pagpakigrelasyon ni Alma. Masakiton si Mama. May colon cancer. Oh. Hapit ko mabuang sa diyang nasairan ko sa kadako sa gasto sa chemo. Yan ang CT scan. Radiation. Murag, di ko na ako kaya. Og salamat na lang. Pagkasayod ni Alma sa sakit ni Mama, wa ko niya pasagdi. Iya kong kitabangan. Og kinsay gusto nga mamabdos ka. Sa sinugdan, naguol si Mama pagkasayod niya nga uyab na ko si Alma. Dili na kuno siya makakita sa iyang apo. Mamatay na lang kuno siya, nga dili makahagwa sa iyang apo. Tungod gihapon sa imong inahan, magpabuntis ka. Abi nimo, believe na kay ko nimo. Og tungod niya na, gusto sab kong mutabang nimo. Imo kong tabangan? Pinaagi sa unsa? Nobi, ako mo'y mamahimo nimong sperm cell donor. Ikaw? Yes. Di ba, si Alma may mubayad sa donor? Bisag pila ko no. Basta maayo lang ang kondisyon sa akong pagmapdos, sa akong pagpanganak. Okay. Pwede kayo nga pangayuan og bayad si Alma og 5 million pesos. 5 million pesos? Kadako di ay bayad. Unsaon man kunin mo sa pagtabang? Dawaton ako ang bayad.
Pero, hilom ko kining ihatag nimo. Unsa? Yes. Usaon mo ko nimo sa pagtabang. Nagikasulti naman ni Alma si Dr. Medina. Natural nga ang doktor maugi mo dawat sa ibayad niya ni Alma. Ako nang gisabot si Dr. Medina. Imong gihangyo ang doktor nga ikay mo dawat sa bayad. Unsaon na lang ang iyang mga kaymanan sa klinik? Dili na ni problema nimo, Nobi. Ang imong problema, maura gid ang pagsabot. O pagdawat sa kuntabang. DJ Relax. Habi nimo. Karon pa ko magkasabot nga nung dili ko makahimo sa pagbalibad nimo. Ha? Nga naman eh. May balaanon ka sa bdiaing kasing-kasing. Ronel, to imong ano? Yes. Salamat kayo sa imong pag-unawa na sa akong mga problema. Abi nimo, dako na kong mahimo sa 5 million pesos. Mao di ay, nga dili ko makabalipad nimo. May bulawanon ka daing kasing-kasing. So, musugot ka na? Ha? Nga ako mo yung sperm cell donor? Buang nagitingali kung mo balipad ko. Dako na ning kahigayunan aron mahimo kong milyonarya. O ang mas lalim pa gyud nimo hunaw na Nobi. Nga dili lang kay basta sperm cell donor ko nimo. Unsa man di ay? Puslan man nga mga naka. Kinahanglang makatagamtam kag kalalim nga bation nga maghimog baby. Natural nga paagi paghimog baby. Unsa? Chukoy, tugan sa tinuod, ha? Ha? Unsa may akong itug-ani mo, ma'am? Unsa man. Kamura may magsigig kuyog si boss nimo. Huwag yung ka makabantay nga doon na siya uyab. Sa kami pa'y nagsigig kuyog ni boss, ma'am. Wa man jud ko makabantay. Labi na jud karon nga, tagsa na lang ko makadrive sa auto. Asamot nga, wa jud ko yung nasairan, ma'am. Uwa kay na matikdan sa imong boss? Uy, unsa man siya akong namatikdan, ma'am? Imposible manggod kaayo nga dili makabaton og uyab ang akong anak. Gwapo, professional, di auto. Pero wa gi uyab. Uy, murag di man hilig og check si boss, ma'am. Uy, kay ngano? Unsa man day ang hilig, cats? Alam mo, ma'am, kaning. Nagduda ka ni boss, ma'am? Chukoy, huy. Ayaw bayag tug-ani ang imong boss sa ato rong panagsulti, ha? Labi na gid sa akong gipangutanan nimo. Tingaling makaingon siya nga nangunay ra kong libak niya. Pero, kinsa man ko'y dili magduda. Oh, ako, ma'am, no? Di jud ko magduda ni boss, ma'am. Nganong dili ka man magduda? Kaysa diyang nag-uban ming duha, ma'am. Na siya'y nakita nga babae nga gikaway ko sa kalaki. Unya, iyang gipangunong auto. Unya, gidali niya duol katong laki nga giaway sa babae. Tingali kaila niya ang maong babay. Adi, ma'am, uy. Nagmahay pamanggani siya kay mindalig sa kayang babae sa mihunong ka jeep. Nagmahay gani siya nga wajud mo pasalamat yung babae. Uy, mao ba? Tingali, wa pa lang jud makakita og check si boss, ma'am, nga makapakurog siyang heart. Kung tinuod nga lalaki si Ronel, malipay yun ko. Baya naman. Unsa, ma'am? Simba kog bayot ang akong anak. Simbo ko taon nga, ma'am. Oy. Ayaw ba yung tug-ani si Ronel sa akong duda, ha? Tutuod, no? Ha? Unsay tuod, no? Kuan, ma'am ba? Kanang, nga naimong mamunang heart sa kong boss ba? Unang, dyan siya makauyab. Kaguol ko bayaan na, oy, Chukoy. Sa ato pa, wag puruhan nga makabaton kog apo. Ako nalihat tagog apo ni mo, ma'am. Unsa? Di ko, oy. Ha? Uy, nga naman taon, ma'am, uy. Bati na lang yung day kog naong, day. Nga, di yung ka, nga ana yun ang reaksyon ni mo?
Ay ganong ikaw may muhatag na kong apo nga doon na magyug ko'y anak ka lalaki. Unya, mangita si boss og laki ba? O laki sa aron iyang ikarlasyon. Dili. Dili ko musugot, anak Chukoy. Magrebilde gud ko. Unsa to mo? Magrebilde ka? Oh! Ay na, sige na. Dili na lang ta maghiskot, anak Chukoy. Ayaw gyud tug-ani si Ronel ning ato rong gipanagsultihan, ha? Nakalitan ra ko. Masayop ka gani, Chukoy. Palayason tagyog ka dinhi. Unta? Basta, ayaw gyud tug-ani si Ronel sa akong duda. Ayog ka bala ka, ma'am. Wala may bawa sa turong pasultian. Promise na ako ni ma'am. Basta, ma'am. Ayaw yung kong putbula, mama. Promise. Ay naman itong tiguang nga akong gisundan. Ang inahan ni Nubi. Kalit ba nawa? Tinhira magito siya. Last na ko nakita. Pero ano man din eh? Imposible sab. Unsa man, nakamutyag tagulilong katong tiguang nga? Oh, wakit. Bida, mura may anting-anting. Kalit lang nawa. Huwag ka to siya kakita na ko. Ay, naliban ko sa akong giagianda. May nalanggani kay may gitimanan ko nga kahoy. Akinak na, maugid ning kahoya. May e-bike. Musakay na lang ko kay gikapoy na kay kog tuyok-tuyok sa Tianggihanda. Igo na sad ning akong nakumpra. Nganong imo mo kong gitutukan? Are you kidding? Sa unsa? Sa imong gisulti. I'm serious. Seryoso ka? Seryoso ko. O sa katumboy ay mong gikalibin, dili sa makahatag imong anak. Mao gani hinungdan nga willing kay siyang mugasto og dako aron ka lang mamabdos. Og niya ko, DJ Lax. willing mo hatag nimo sa akong sperm cell. Og willing sa kong mutabang nimo. Pero, ang gusto ni Alma, nga ipaagi sa injection, or whatever ang pagtanom mo sa imong sperm cell sa akong lawas. Di ka lang mutilaw sa kalalim nga bation sa usa ka lalaki ug usa ka babae nga mag-sex. My God! Dili mabuhat ni Alma ang akong buhaton di animo. Aron ka mamabdos. Pero, dili ko makasa ni Alma? Dili sa ang akong kitanyag nimo. And besides, ay ko ina nga wa ka sa mangandoy nga unta. Lalaki na lang si Alma. Aron ma-enjoy mo ang kalalim sa inyong sex life. Ronel, Nobi ay kadlok. Sa gayon nga mamabdos ka na. Pinaagi sa atong pag-sex. Dili ko ikaw sa mukon. Mo-abroad ko. Dili ka na makakita na ako. nakalitan ko sa imo karong gipadayag nako, Ronel. Okay, dili ko ikaw dali-dalion. Pero please, ayaw dudahi ang akong giingong tabang nimo. The moment nga madawat ko ang bayan ni Alma, ako ni ihatag nimo. Gusto lang kong mutabang nimo. O gusto sab na ko ihulagway nimo ang kanindot sa feeling between sa usa ka lalaki ug usa ka babae nga makahimog baby. Imo gisamok ang akong huna-huna, Ronel. Nobi, gusto lang na akong matilawan sab nimo ang tinuod nga bation sa usa ka babae ug lalaki nga mag-love making. Lahi ini sa inyong gibuhat ni Alma. And I know, mahimo kang magpasalamat ako. Kay once in your life, natilawan mo ang lahing kalipay sa sex. Marag, imposible gud mahitabo ang imong plano. If there's a will, there's a way. Kanunay manawag si Alma nako. Unsa imong kalibutan nga mahimong may dinali ang lakaw si Alma? Naglibog pasad ko. Okay. Dili ko ikaw pugso. Wa sa gumasayod. Nganong sa una ko palang pagkakita nimo, murag may mikablit sa akong dugan. Na-inlove ka nako? Of course not. Pero basta, murag may mikablit sa akong kasing-kasing ug may mihunghong nako nga nagkinahanglan ka sa akong tabang. Tingali gibasted ka lang sa imong gipangayaban ug ako mo ikahimo nimong kasangpapan aron makabawas ka. Oh. Anong imo man kong gikatawan?
Tungod kay wa pa'y babae nga nakapabuang nako. Og ako mo ay gusto mong binuangan? Naluoy ko nimo. Kadiyot, may bagting ang akong cellphone. Um, Ayaw pagtingog. Si Alma ang nanawag. Please, ayaw gid pagtingog. Oh, hain naman ka. Di pa sa office. Di pagi ko makagawa sa mong meeting, eh. Ayaw lagi ka pala ka. Magtaksi ako sa pagpaulit. Ayaw biyag kay ubos na ko, ha? Nga nung may ubos man ko. Eh, dili ka man ako makuha sa inyong office. Ayaw lagi pagkunahon na, ana. May masad ko permini mo buhaton. Karon ka pa man mabisi, di ba? Mao nang love ka, ayo ka. Tungod sa imong kamasinabuton. Basta, kung mahuman na ganimig meeting, udit sa nakog uli. Ayaw pagdali. May mong kamera si mama ang magsaw. No, maninguha ko nga magkasaw tao ba ni mama. Mama na mong istorya? Mugawas na ko din sa restaurant. Mupauli na ko. Nahadlok gigang Alma, no? Wa ko mahadlok. May respeto lang. Misamot ang akong pagdayeg nimo o misamot ang akong tinguha sa pagtabang nimo. Hinaot nga dili nimo lainon sa pagsabot ang akong tinguha pagtabang nimo. Salamat. Mugawas ako. Ihatod ka nako. Please. Pasagdi nga ako rin mugawas ni sa restaurant. Ug ang akong offer. Mangayo og sign. Kung angay ko bang tuhuan ang imong offer. Thank you. Makalagot! Kay sabay gikalagutan mo. Kadtong inahan ni Nobi. Ako na gid siya nakitaan. Ang kabugo lang yun ako. Kay, wa ko siya sunod-sunod, ha? Wa hinuon sa kong pananaw. Og, wa na hinuon kung makatultulhain sila mamalhin. Uguso ramang yung kay ka. Inungdaya kanunay kang pakya sa mga plano. Imo kong ginsulto, ha? Ay, sayo na lagi di mong mubang hagda ko. Murag yun og nalimot ka nga imo kong amahan. Ining kalibutan ha, nga imong gikadubang. Gusto kag respeto? Imo kong amahan, natural magpaabot kong respeto gikalibaw. Sayo, no naman yun ko nimong singhag ay. Angang! Di magamutabang na ako. Daw, pag yun! Usa! Kung imo mo lang kong gihatag ganong puhunan, way siguro nga, makadaog ko. Usa ba si ihatag na ko nimo nga nagkalisod naman galing nga itong negosyo? Kay daw ka man, daw! Akong ibaligyan akong auto. Ay sige, di nagapugat. Pero tingaling mo reklamo na sa gang nga wa kay sakyanan. Wa kalay magamit ka sakyanan sa atong kumpanya. Litsi biya, uy! Bibi, gaya lang ko bisag, 500 pesos. Sorry, Jack. Wa lang ko ikahatag nimo. Bisag 500, mauro na akong gipangayo. Bisag 100 pa. Wa ko ikahatag nimo. Ay, Jack, anong di man hinuon ko nimo tabangan. Bisit! Wasag ko masayod nga nung nabusit pag-ayo nga itong kumpanya. Ako imong gipasangin lan, ha? Wa ko mamasangil mo, pero nag-ampo ko. Magmatay ka na unta. Oh, ikaw raman lagi mi pauli. May gikamiting si Alma nga tagalaing nasod. Gustong makig-merge sa ilang kumpanya. Mo ba? Nakaluto naman kumakaon ka na. Ikay nagluto? Oo. Misimba ko ganina, nak. Doon raman din ang simbahan di ay. Naglakaw ra ko. Kunya nakaagi kog tiyanggihan. Mao ba? Huwag mo na inungdan nga namalit ko sa tiyanggihan. Presko nga utanon ng akong napalit. Inungdan nga nag-utan kog Bisaya. Unya dunay ginamos og linat ang manok Bisaya. Wow! Kalamigod sa imong giluto, ma. Naibaw ko ganahan kagid sa akong giluto. Hangtod sad si Alma. Paborito ni Alma ang manok Bisaya. Labi na gyud kong tinunuan. Wagid ka masayop, Nobi. Nanon sa man, ha? Magsukad na ko. Anong ikaw may magsukad, ma? Doon naman tayo masugo. Ay, wa pa ko maanad anang manugo, day. Sagdi lang gud ko ninyo, god. Samot ang akong sakit kung wa ko'y trabahoon. Masuko si Alma. Ay, wa bitaw si Alma. Ma, kung gigutom ka na, una na lang sa pagkaon. Ngano man? Tingalig madugay sa pag-abot si Alma. Pero ingon man to siya nga, paninguhaon gud niya nga magkasawta sa panihapon. Ni ana man. Mura. Ni ana man si Alma. Murag siya na ron. Sige, magsukad na lang ko. May mo ba, ma? Pasagdi nga sila na lang ang mga katabang mo ay magsukad. Nakaluto ka naman, bitaw. Ay, samot ka din akong sakit. Wow!
Kalami gud sa tugsudan gud. Nakapangumpra ko ganina. Ikay nangumpra ma? Misimba manggod ko ganiha. O, doon naman dahil tiyanggihan din ni Dool. Mauto nga ni hapit na lang ko pangumpra. Uy, huwag ka kapuya ma. Nawa, uy, milagsik man gani hinoon akong lawas nga nakaluto ko sa atong panihapon. Ma, ang ako ba yung gusto nga makapahuway ka? Anak, so, musamot ang akong kaluya, God, kung ako'y trabahoon. Sagdi lang ko ninyo, ha? Naibaw mangkod ko sa akong lawas kung kapoy ba o dili ba. Bunali ragod na siya, Al. Dili man patuo. Na, Amaw sa dahi. Ako gimubunal ni mama? Sige na, mga na lang hinoon ta. Kailamin na kayong ihigop sa tinunoang manok Bisaya. Malipayo man ang akong busing. Ni aday ka, Chooks. Oh, tawa. Tali mo, boss, oy. Wadyo ka makabanday sa kung pagduuli mo. Sorry ha, di lang ko gusto bang nga maputol ang kalipay nga akong gibati ron. Oh, nalipay ka, boss? Nalipay. Nga naman, ha? Wa lang. Nanguta na ngutana lang. lang. Lagi ano ba? Nguta na lang. Murag ka ng, boss. Oh. Murag, imo nang napalga ng imong girl of your dreams, no? Ha? Oo, nakatawa. Boss, nga nakatawa mo. Ay, Ano man, tinood na akong isulti, boss? say girl of my dreams, boy. No, someday, ha? Someday, ha? Kada dahing boy next door ay ang imong nahimamat, ha? Sa? Say boy next door. Joke ra, boss. Joke. Ano sa man, boss, ha? Mukaon ka na, kaya ako nang pasukaro ng kusinira, ha? Tuan, matuon ako sa akong kwarto. Tingali, doon ay manawag na ako. Unsa? Imo nang gikasulti si Dr. Medina? Yes, Nobi. Ug maayo ang iyang pagpasabot. Pila may gipangayo niyang bayad? 5 million pesos. Unsa? Hey, unsa ba nitabo nimo? Hapit ba yung mabuhiin nimo ang gigunitan mong baso? Kamahal sad sa bayad. Ay, bahala na. Basta kamulampos lang gid sis pagpili og mayong sperm cell donor. Mabayad kag 5 million pesos? Ngano man ka? Mubayad lagi basta makaanak ka lang. Nga doon na lang tay anak. Ay, kamahal sang anak ka, uy. Natural. May kaya man yan, daddy. Huwag tingali. Ako may labing malipayong daddy. Sa higayon nga ako na magkita ang atong anak. Murag, dili lang ko makatambong sa pag-process. Dili ka magkatambong? Nanawag si Papa. Papason ko niya sa States aron ipaila sa mong mga kasosyo dito. Umao ba? Unsa man? Mauban ka? Usa man ako sa pag-ubahan nga mag-process man ka ang doktor para sa akong pagmapdos. Mao sa lagi eh. Timing gid nuunda. Oh, kaya nimo nga ikaw rin matos doktor? Kuan. Nganong dili man kayahon ko kay mao man gipangayo ni mama. Mao sa akong damgo nga may anak kita. Ako lang ibili nimo ang cheque ha. Imong panganang ako ibutang sa cheque. Unsa? Unsa pinakitabo nimo? Nganong premi makangakugang? Dili ka gusto mamabdos? Ikaw mao akong gihuna-una. Ako? Dako kag manggasto. No, be. Gusto kong makabatong tag-anak. Ug musamot ang akong pangandoy nga mamabdos ka na. Kaya ka nang imong gimabdos, maunay makalikon sa atong relasyon. Maong kinahanglan nga mangandam ka. Ako ray mo adto sa doktor? Okay ra nimo? Okay raman. Busy gud ka. Naatol man sad gud nga palarkahon din kong papagod. Kinahanglan mo larga ka. Aron dili maiubos si papa nimo. Pero dili ko magdugay dito. Unsa? Mingaon ko nimo eh. Ayaw pagdali sa pagpauli. Tingalig masuko si papa nimo. Tingalig ako mo ay mapasanginlan. Anugon. Anugon man. Panahon na gid unta nga madakan ako. Og ipailan nila ni papa ug mama. Mauwaw lagi ko. Nahibaw na lagi sila sa tong relasyon. Gusto man kadi sila makakita nimo? Unsa? Lagi. Sa ako nang giingon. Ako na silang gitug-anan bahin natong duha. Ngani anata, magpuyo din eh. Nag-live-in natang duha. Wa sila masuko. Nganong masuko man sila nga ako man sang kalipay ang langgi apas. Hambog sad ay. Ambi na imong cellphone, be. Oh, nga naman. Akong tawagon sila sa mga magpapa. Aron magkasulti mo. Di ko, uy. Gano'n di mo ka mutuo. Be, ambi na imong cellphone. Kinahanglan mo tuo ka sa kong gisulti. Ay, mituon na lagi ko. Dili pa lang ko ready nga makigsulti nila. Okay, sige. Dili ti kapugson. Pero inigbalik na ako, dadun ka na gid nako sa akong mga ginikanan. Og labi nagbabdos ka na. Akong ipagarbo nila nga atong anak ag imong gida. Mularga si Alma?
Gipalarga siya mga ginikanan ato sa States. Niya mo uban ka? Iyaon ta akong pauban nun. Oh, nganong naunta man? Magkikita naman ko sa doktor nga mo process aron ko mumapdos. Maayo di ay. Nalipay ka ma? Oo, ang. Malipay gyud ko kay dili ka man malayo nako. Kung nahitabo pa nga muuban kang Alma, unang higayon nga malayo ka nako. Dili sab ko gusto malayo ni mo ma. Doon na kagoy sakit. Mahimo raman nga ako ray magpakemo. Di ko musugot uy. Mura man sa kagway anak nga mo atiman nimo. No be. Dili sad ko gusto nak nga mahikawan ka sa mga kaayuhan nga moabot sa imong kinabuhi. Basta, ikaw paghihapon ang importante nako ma. Nagkasulti giday sila si Dr. Medina ug Alma. Salamat nga gituman sa doktor ang iyang gisaad ako. Nga ako ray mahibaw ni Nobi. Pero wa niya tug-ani si Alma sa gusto kong mahitabo. Ako kang tawagon si Nobi, no? Aron pa'y bawon nga nanawag na si Alma sa doktor. Pero, no, kinahanglan pugngan ko nga akong kahinam. Pero nganong ingon-ini man ang gibati kong excitement. Wa man gyud ko'y pagbati ni Nobi pero nganong ingon ko na hindi ka excited nga makakita niya. Di lang una ko magpadaog sa akong excitement. Uwat nun akong manawag si Nobi nako. Gusto ka ang gisulti ni Ronel. Nga mangita rin paagi ang kahigayunan aron matuman ang iyang gitinguhang pagtapang nako. Pero, ang kalit na paglarga ni Alma, dili ka paagi kini nga gipasabot ni Ronel. Kalit ang desisyon ni Alma nga mularga. Ug ibutang niya sa akungan ang cheque nga ibayad sa doktor. Ug matod ni Ronel, okay ra ang doktor kung ipaagi niya sa natural nga paagi ang pag-donate niya sa iyang sperm cell. Magduog minduha si Ronel? Oh my God. First time nga may katupad kong lalaki. No. Di aram rin ka din eh. Oh, Alma? Naunsa ka? Naiging mong gugas akong pagduol. Ang niagod ko sa gawas, ug wa ka gid manangpit. Sorry ha. Nahadlok ka na lang hinoon. Wa man ko mahadlok nimo, pero nabaguan lang ko sa kamingaw na ining lugar. Ingon inigid basta di ako sa subdivision. Niya na ang check nga ibayad mo sa doktor oh. Jackie? Ug ako ning ibayad ni Dr. Medina? Ay, Imong kong giatangan? ganahan lang ko. Ngano? Gusto lagi kong magka-friends ng duha. Dili ba? Giubanan kapag kani nako sa kantin? Yeah. May mong usbon? Sorry, busy ko karon. Iguro lagi kang gihatod ni Alma, no? May dinalian siyang lakaw. O gawas pa, igo raman sa kong ihatod ni Alma. Ganun di ka mga yung auto ni Alma. Aron, ikaw na lang mo drive. Di ko kamao. Tudloan ka. Unsa? Yeah. Maayo mo kong mutudlo og driving. Nagunaw na gani ko tukod og driving school. Sorry, Jap. Dili ko interesado mag-drive. Igo na nako nga ihatod ko ni Alma. Pero unsay mahitabo sa mong mga lakaw kung busy sab si Alma? Mag-taxi. Sige, Jack, ha. Mo-time in ako. Tingalig, late ang labas na ko ini. Okay. Magpaabot limos pa niyo ito. Unsa? Ganun na kung gamang ka. Kuhaon ko ni Alma. Okay, Jack. Musun ako sa building. Watan di ka! Wa naman mulingi.
Murag duda pag gining bayhana sa akong tuyo na. Pero, okay lang. Di takit kalong ano, be. Antod, mahugas sa akong laang. Mingaw namang klinik. Huwag nakalakaw ng sekretary. Oh, ang akong cellphone. Si Nubi. Kumusta? Nianan ako ang cheque. Labing maayo. Kinsay nga ang nabutang sa cheque? Ako nga. Shall we call it coincidence? Or God made its way for my dream for you? Dream? Yes, nga makatabang ko nimo. Og maka-feel ka sa true sense of sex. Ambot lang. Hangtod karon wa pag ko magkasabot sa mga pangitabo. Wa ko magpaabot, pero niabot. So, ano sa ta magkita? Niaba si Alma. Asam rin siya. Gipaadto siya siyang amahan sa stage. Kun mo na. Gayon na mitabang nato. Aron matuman ang atong plano, Nobi. Uwa, sad ko makasabot. Nanuwa ko muliklamo ni Alma sa dihang gihatag ni ang cheque. O, ngahan pag yun ako ang gibutang sa cheque. Ayaw na lang pagreklamo. Ang tuwa sa langit mo ni nang itagpaagi. Alang sa katumanan sa atong pangandoy. Excuse me. Wa ko mangandod ingon ini. Pero ni ana ang mga possibilities, Nobi. Aron dili magduda si Alma. Ingnan lang siya. Nga muarig kag klinik. Ug kunuhay, eksaminon ti ka. Kanaha kung muuban siya. Ambot lang ko na. Magkayo mo pagbasi sa pag-uban ako. Okay, kung di siya makauban nimo, then mudiritso na lang ta sa atong pagabuhaton. Kadiyot Mangutanaon ako ni Alma. Tanos agad siya mularga. Okay. Maghuwat ko sa lain nimong tawag. And hopefully, makalarga na si Alma. Wa man ang doktor. Bitaw. Nanawag di ay ka? Yes. Kay mao akong tuyo nga makadungog ko sa iyang mga explanations. Dili ka pa man ka malarga. Na-arrange na nga akong flight. Og may ticket na ko. Unsa? Kano sa ka malarga? Ugma na. Kadinalian basab. Maulagi. Ug mo na hinungdan nga manlakaw ta uban ni mama. Mga untas kawas. Unya, mag-joyride ta kauban si mama. Ready na ang imong gamit? Always ready man gina ako magamit. Ako nang giandam para sa mga dinali ang biyahe. Kano sa aman ka mo balik? Wa pa ko'y sure lagi. Pero sige lang. Paringuhaon ako nga madali ang among sabot ni Papa og sa among mga mergers. Aron makabalik dayon ko din siguro abe pagkato si Dr. Medina ha? Ha? Ba't sabi tabo ni mo? Ang cheque. Ni anak ko. Uwa pa man ang doktor. Uwa ko'y mahatagan. Just keep it. Sige na, pagilis na mo mama. Kinahanglang happy ang atong lakaw karong gabion. Alma. O kinahanglang idigbalik na ako. Mabdus ka na. Grabe. Mabdus dayon? Mga 1 month may resulta naman na ba? Kana, confertil ko. Ha? Kung ingon ni anak nga magdahom di ay kadayon nga mamabdus ko, maghuwat na lang ko sa imong pagbalik. No, ipadayon. Pangutan lang ang doktor kon, fertile ka ba? Mauwaw ko Basta, ato alang gid ang doktor. Sige na, pagilis na mo aron makapanglakaw na ta. Nganong inyo pa man kong iuban? Mao'y gusto ni Alma, ma. Mular ka naman di ay siya ugma. Uy, kadinalian god. Gipadali man siya si iyang papa. Kaya nagpaabot na niyang ilang mga kasosyo sa negosyo. Ay, kamo na lang lagoy pang lakaw god. Gikaapoy man ko. Sige na. Manglakaw na ta. Dili ko nung muuban si mama. Dili ka mo uban, ma? Gikapoy man ko, day. Kamo nalay panlakaw ni Nube. Ma,
makaayo ba nimo nga makakita kag laing lugar. Dagong exercise good. Murag ka na magugugma. Nganong dinalian man eh. Nagipadali lagi kong papa. Nagsalig nga doon na ako'y visa. Mao nga kung gusto siyang patuon ko sa abroad. Dali ra gyud. Lahi gining dato, no? Nasertihan lang ma. Sige na, panlakaw na mo. Aron makauli mog sayo. Mangaon gud unta tama. Despedida gud nato ni Alma. Nala, sige. Mag-ilis kog dali-dali. Wow. Makatilaw na gikog chicks, wada ma. Pero, honestly, sapagkat tinuod lang, wa gid ko'y feelings towards Nubi. Gusto lang gid kong makatabang niya. Naliway ko niya. Itaji ka, boss. Ha? Kung saan naman sa imong nakitaan? Ha? Kanang paglitok si mong tudlo, good? Oh. Oh? Timaan nga dunay kalipay nga miabot si mong kinabuhi. Unsa ka? Nga ano ka? Unsa man? Mind reader na ka? Nga nakasabot na ka sa paglitik na ko sa kong tudlo? Boss, limot ka? Sobra pa ko sa mind reader, boss. Oh. Kuan ko, kanang Ghostbuster pag yun. Yamat ragod. Oh. Og ang ghost nga niya na ko karon nag-ingon nga doon na kay umaabot nga kalipay. Oh, katawa man ka. Nakatag-an ko, no? Si mong gibate ron, boss, no? Ha? Boss, kisa mo ng babayahan na, boss? Bayahan na, god. Ha? Dili, babae ang nakalipay ni mo, boss? Ay, kung ina nga, tinood ang duda ni mama ni mo. Unsay duda? Si mama, nagduda na ko? Kining-sipiat ko na. Sulti chokoy, ha? Unsa may duda ni mama na ko, ha? No. Tugan ba yun, ha? Kukuan, boss, kini. Tugan! Boss. Ailan yung kupugsa sa pagbungutana, boss. Kaya tingalig, putbulon ko ni mama ni mo, boss. Ako yung putbol ni mo, kundi ka matugan. Ahak na ni. Sa tugaan nilang ko, chokoy. Unsay duda ni mama na ko? Kining, boss, di ko ni mo putbulon, boss. Imo kong labanan, ha? Kung papawaon yung ko ni mama ni mo? Kadlok. Ako go'y nagswildo ni mo. Nung saan ka? Eto uno. Ikaw din nagswildo na ko. Nala. Mutugaan na lang yung ko. Tugaan na yun? Mauna to, boss. Unsay mauna to? Nga kuan lagi. Nga bayot ko nung ka. Usa? Oo, lagi, boss. Nagduda lagi si mama ni mo nga bayot ko nung ka. Kay hangtod karon wa ko no kay uyab. Abi kay wa ko'y uyab, bayot na. Katawan nan sa dis mama da. Huwag din siya believe na ko da. Believe man si mama ni mo, boss. Ang iya lang ba nga gwapo ka manunta, o niya, may nindot ka nga trabaho, pero wa lagi kuno kay uyab. Wa pa gid na ako masugat ang binuhat nga nakataking-king sa akong kasing-kasing. Ha? Unsa to, boss? Taking-king yun, boss? Mao na chikoy, taking-king. Usa sultis mama nga nasayop siya sa iyang duda. Puwertiging dakuan niyang sayop. Tingalig makugang na lang unya siya. Kung doon na ako ipailaila niya nga akong anak. Unsa, boss? Imong anak? Yes. Busa, ayaw unang mo palabi sa inyong kibati, ha? Huwatan ninyo nga ako mismo mo yung mutugan ninyo. Unsay matuod kong pagkatao. No, pagklaro, boss, uy. Wa ko magkomedya. Jokes. Pero, boss, kining, di ka bayot, boss? Basta huwatan ninyo. Nga doon ako'y dadong bata ning baya. First time nga, nagkalagyo tanong. Bitaw, mingaon ka kaan ako? Gimingaw naman gani ko. Pamugod ko maanat nga malayo ka na ako. Don't worry. Inigabot ako sa States. Manawag dayon ko nimo. Ayaw bisihay mong phone, ha? Doon na bago ko ilaing manawag? Mao gani. Siguro agad ang pag-ato sa doktor, ha? Maayo gid unta to kauban kay nig-adto na ako sa doktor. Ayaw na lang pagmahay, good. Saon nga, importante man sa akong travel. Hey!
Jack? Is this coincidence? Ambot lang nimo. Basta kay ako, schedule man gid ako ron sa akong flight. Oh, asa man ka? Tanam ka. Espiya mo good ko? Bitaw. Kisaya mo larga ninyo eh. Si Alma. Patuon sa siyang amahan sa States. Ikaw day. Pabilin, kaya doon naman ko'y trabaho. Akon mao na. Ari na lang sakay sa kong auto. Sa higayon nga, mo-check-in na si Alma. May driver ko, Jack. Busa ato sakay si Nobby sa akong auto. Grabe gid ang protection ni Nobby gikan nimo, no? Siyempre. Bawao niya na ako. But for sure, dili ko mo tuo nga ikaw mahinungdan. Nga mawa si Nobby sa akong kinabuhi. Alma, surrender na ko. Unsay surrender na ka? Lisod buwagon mong duha. Kung sa tanong ba, nakagamot na pag-ayo ang inyong feelings. Maayo kinahibaw ka. Mm. Hala, sige na. Mo-check-in ako, Nob. Amping sa imong travel, ha? Of course. Paabot ko ka na ako. I love you. Love you too. Panawag baya dayon, ha? O, lagi. Masod ako, ha? Bye. Love you. Wow! Maibog mo na sa tas inyong kasweet, oy. Oh, ingon na, yun na. Basta parehas nga in love. Wa ka pa tingali makasugat og lalaki nga makapausab sa imong kalibutan. Tingali? Sorry, Jack, ha? Muna ko nimo. Ari lang sakay sa kong auto. Ni alagay ang auto ni Alma. May driver ko. Muna na ko nimo, ha? Mahugragid mong duha sa akong makamot. Ikaw, Nobby, og labi pagyud ka, Alma. Nagduda day ka na ako, ma? Ha? Ay na lang pamakak, ma. Pero okay lang. Concern gyud day ka na ako, ma, no? Uwa ko makasabot. Pangutan alangon niya si Chukoy. Oy, gitog-anan ka gidi ay sa imong driver dong. Naligas lang yan dila, ma. Saon. Nagigsulti man kag maritis nga lalaki, ma. Animal kining tawhana da. Ay na lang to kasabi si Chukoy, ma. At least, may concern siya sa atong pamilya. Sorry kaayo, anak. Unsaon, gusto naman gud unta kog apo gikan nimo. Wa man di ako'y laing anak. Ay, kabala ka. Makabaton na lagi kog anak, ma. Nga imong apo. Kanus alaki. Mular ka pa po kag Boston, di ba? Kung sa imong kalibutan, ma. Nga adto ko sa Boston makakitag chicks nga mahimo na kong pakaslan. Unya paangkan. Unsa? Unsa paangkan? I mean, muhatag yun mong apo ba? Ako'y mga anak. Butong akong itlog, ana. Ay, pastilan. Ikaw gimabataa ka, no napulos ka lang gid binuang. Basta, tunay gyud kang lalaki, ha? Of course, ma. 100% nga lalaki ko. Tuwa na si Alma. Pero, gibati man ko kahadlok nga mutuman sa gustong mahitabo ni Ronel. Ang akong cellphone, tingalig si Alma ni nanawag. Oh, si Ronel ang nanawag. Ako ka siyang tubakon. Pero, kinahanglan mo mabdos na ko sa dili pang mabalik din si Alma. Bahala na. Tuwa na si Alma? Tuwa na. So, sugdan na to? Ha? O sa'y sugdan? Nga mamabdos ka. Mahadlok man ko. Ipaagi lang yun ka na to sa injection. Di ano man bitaw ang 5 million. Magkita ta. Maato ko sa inyong klinik. No. Magkita ta ko sa ka-hotel nga dili kay ilado. Nga way makailan nimo. Ha? May mong magpa-probinsya ta. Yes, sa probinsya. Aron makasiguro gyud nga way makailan nimo. Aun man, mag-abot ta o kuhaon ka na ako sa imong office.
No. Ayaw ko kuha dali sa akong office. Dali ratang nasakpan. Kung mao na, asa ko ikaw kuwata. Asa, Novi? Wa kahay nakakita sa akong pagsakay sa imong auto. Mingaw ning dapita. Wa ko masayot nga nung ni ako. Ampot. Okay, mga ka-DJ. Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Ikaw akong unungan. Salamat kaayo mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.